Ako si Thelma, ginaingon, dili ko gusto nga maguba ang akong pamilya. Mo nga gibuhat ko ang tanan nga paagi dihang nakasa ko sa kumbana, nga magpabilin ang iyang pagmahal ug paghigugma nako. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Human akong shower. Karong taon-taon, maabot ang akong bana. Mulihok na ba na iyang gana sa sex kada abot niya sa trabaho? May nang humot akong daan. Alam mo, siya na kinun ako. Bisag niya ako suod sa banyo pero nabati na ko iyang tingog kay. Wala ko gisirad na ang pultahan. Nahimo naman na siyang manok. Uy. Kadiyot lang dong! Di ako suod sa banyo, nag-shower ko! Abihan ako apultahan sa silong. Magpalanti na lang ko Kami rin bitaw ni abitaw. Ang mga bata to, mas ilang mamamaring. Dong Ronnie! Oh, wow! Hi! Wa ka magpanti o nagbrara ka. Gibalin niyo. Lain na. Tali, suod na yun. Kasi anak kong pultahan. Basig na ilaing tao makakita na ako nga nagpantir ako niya, nagbralang. Ibali mo ilit ako. Si Parang nindot parit kita niyo. na. Basta lang yung buhok. Wow, kahumot. Bago kong ligo, uy. Wag ka manghi. So, Jay? Sabi mo, na ko'y data. Ikaw ba si Jay? Di, Si Jay Badayos. Lito na ni Daanday. Liti? Luto, luto. Apan, dito sa mga on. Tanas sa kwarto. Ikaw unahon akong kaon. O pa mo kakakihi. Wa pa ko kaihi, Jay. Okay. Ay, Ronnie. Tanadong. Dali. Kalamian na, Ronnie. Kumutang yun na ni mong liswede. Bisag parat-parat mo. Humuday. Yes. Kalami. Lamian na, Ronnie. Grabe yan sa napagkasupsupan niya, uy. Murag sup-supon na. Sup-supon ito. Para magawas ang uyok ba? Di pa up naman ang na. Sakit, anak. Ay, binuang naman ang imo. Ay. Adutan. Kasi gusto niyo kaning inani. Ay, lami. Uy, binuang naman ang Bebe. Ay. Ulaan niya. Ang Uy. say gusto ni mo, ha? Ang say gusto ni mo. Yak ko. Ha? Yak Saan pagyaka na? Baliho na to. Unsa mo ko Ayun ako na kung bitin-bitin na. Di kami pagdali niya, uy. Ay, kaya ka na ko, be. Dali, be. Nahan kaya ka. Kaya ka, be. Yak ka din, kaya maghantak ka. Sa offer niya, uy. Sa pagyak ka nag-cool ka ba niya? Di na sa ko. Ay, tayo ng storja ka. Ay, karumo ka rin. Bida. Ronnie, agay. Unsa? Ikaw naibog sa imong kumari nga si Tilma? Opa, oy. Pastila. Lami agi ni Maritel ma... Oy, Tunyo. Uy. Ayaw andong, ayaw taon dong. ha? Di ba ako nga, mura ka sa loob. Kung ano ka ng kapungayabo ni Tilma. Di ba ako anak? Di ba? Ayaw kita ka. Ayaw kita. Tambag lang ni mo. Ayaw kita. Suol ba yamin ni mo nga? Kumpare si Rune nga, iyang bana. Suol kayo ni kupariya, uy. Nakapantay mo sa ko ni Maritel ma. Pa nga murag nakagusto siya na ako ba? Lugos na ta. Ano ba o gusto sa siya nga akong majirjiran ba? Yamat ka? Oo. Uy. Kapantay ko. Sige, tutok yun ako. Ano nagasulti ka man kuno niya na, ha? Nga, gusto siya nga imong jerjeron mo ba? Sukad lang nga nakakita sa sako sa diyan nangi ko da- skilid sa punuan sa mangga. Uy. Magsige na siya tutok na ako. Nga, magpanila pa. Sus, muray gidangat. Kita de siya sa imuha dong nga, mura man nagbaktin nga way dunggan. Sobra pas baktin. Mao na pa. Okay, Anak, bawo anak, ba yung ko sa... Okay, bawo ba yung ka sa gidako na? Anang kang pariro ni. Ay, bawo ko na. Layo ra kayo na sa kuha. Naibaw ko? Unsa ka ba, uy? Ako Kita saan ka? panaging buang. Pero, uy, may uyab ka na sa intawon dong. May uyab ka na.
Onya mo tilaw ka pa og giruglain unsa ka ba? Babae pag yun nga dunay bana. Pa, Di na mayo. lami kay na still ma. Mao nang gusto ko mutilaw. Busa mo tabi kong paagi nga may jirjiran ako na siya. Tonyo! Nalingaw ka sa atong pagpanoro sa mall day, Milda. Odong, lingaw kay ko. Pero, gawin ako matagbaw. Usa, di pa ta mamaod niya. At ito sa pay. Ako ramang usaran sa pay. Choy-choy ta. Pa, di lang sa ko day. Gikapoy ko sa trabaho nga sige kog overtime. Mamauli lang una ta. No! Ha? Di ko masugot. Uy, Mitukar akong gana ron sa choy-choy. naku. Gusto ko makigilawas sa nimo. No? Anto to sa pay karon tayo. Recorded by X Thunder Gaming. Day, kung pugson ko nimo nga mag-ana-ana taron, ha? Huwag yapoy may tabo day. Kay kining ako ang murinig bao. Ha? Ko na. Kana bang bao kita kag bao? Ha? Huwag giga na mo barog ko. Kay ni pasok. No na, kapoy man ko. Tunya. Ay, mamauli lang una toy. Way lami ron. Ha? Ay, yato ta ka sa inyo. I-relax lang una na ako ron akong lawas day kay naluya ko sa akong trabaho. Ha? Mao pa dong? Muani si Paritonyo kay mag-inom mo? Oh, nahan ko yung Norday. Pareho na ko sa Pritonyo. Unya, makalugar ka siyag anhi. Oh, tsa na ko pa doon sa ato. Iya rin ko nung balibaran ng iyong uyab galit tao kigsik siya. Iya balibaran. Kay mo ani sa tuwa. Noon sa. Ah, grabe ako yawa good. Gibalibaran niya iyang uyab nga mihangkad Yes. niya jirjir Oh. kay nag-inom siya nimo. Noon sa. Oh, uy. Sakyan na niabot eh. Pritonyo na ron. Rilan ka niya. Naugo na ko sa pre Ronnie di ay. Sa Pritonyo. Naugo na ko sa gawas. Rilan ka niya. Mag-inom sila. Katura pa nag-inom sila sa kawas, diyang medyo hubog na sa Paritonyo. Nangihi. Kita ko siya ha. Dako, unya taas. Kalami kang gunitan sa iya ha, uy. Sige sa pagtutok na ko sa Paritonyo. Klaro kang ganahan sa tiyan ako. Oh, lami gining mahubog day. Hubog na mga preto niyo. Bilkol! Ay! Lami. Sa ba chat pa ta hubog na ko. Hubog naman ko, pre. Hubog na saga. Hik. Naon sa ka? Hik ba? Hubog. Ah, hubog na hek. Ano man na, di ba? Oh. Ah, mahubog mo na ng ungo. Hek. Ikaw, hubog sa ka? Hubog lang ko, pre. Hek. Oo. Nga, ano sa man? Hubog sa ka? Hubog na lagi ikaw. Hubog na sa ka. Ano sa man? Ako ulit iwasan na itong ginom. Ha? Ano sa'yo na wala mo? Ha? Ako lang itiwas ini. Ako lang. Ako lang itiwas na nani pa. Ako lang itiwas. Ikaw na lang. Sige, ikaw na lang. Mag-drive bang ka mag-drive para bago sa akong drive auto. nga sakyan ng auto. Basin mo bangga yan ako auto. mao Di gani kalihay. ako Di lang kalihay ang itiwas. pusti ba niya? Nabangga no na ako noon. Di kalihay ang pusti sa Banggaan, auto. di ka na bangga ni mo. Ron sa. Banggaan gani. Oh, ikaw kubugon. Hubog lang ako, pre. Hek. Okay, problema. Okay. Okay. Ay pangihi na sa tikiliran na diyan kuan. Di lagi. Ay pangihi Oh, ako. tiwasan na, tiwasan. Asawa mo Sige. mangihi ka. Tiwasan na inom na to. Tiwasan Okay. na. Ikaw tiwas. All. Sige. All. One shot for the road. Yan. Onjet. One shot for the road. Puno ang baso. All. Baso. Lechogas. Oh, kaya. Uy, paano kayo mo mahurot? Uy, naunsa na mga? Wala, tiko na. Uy! Pre Ronnie. Kotong lagay. Awa lagi ni. Knockdown na. Ay,
Nahubog is parero niyo. Natanaw. Lit kang itlog eh. Ay, sakit. Ay, sakit. Hingog pa. Hubog lang ka, pre. Pre! Wa na, gid. Wa na ni. Hagok na. Wa na. Wa na. Baig daon na to, be. Baig daon na to. Yeah. Wa na, gid. Di na ka mata, be. Wa na, gid. Wa na. Sakit. Sakit. Wa na. Hubog na ka, pre. Huwag si Maritilma. Ha, ha, ha. Nakita to na ko ganiya nga migawa sa banyo. Nga gikan naligo. Wa na. Tuwa na. Oh. Buhi pa din eh. Mata pa ni. Oy. Wa na gid, wa na. Wa na ni. Tug na ni. Nakatug na sa tumang kahubog. Oy. Uy, parito nyo. Nisuot ka din sa among kwarto? Di ba di ka hubog? Ay, wa ko mahubog, Mario. Nagpahubog-hubog ako. Si Parironi rin akong gihubog. Ug tuwa na. Nakatug na siya nga naglingkod sa bangko. Okay na to. Nyangam niya ka sa among kwarto, uy. Aw. Nagpantira ba ako? Oh, kalami. Kalami. Ano ni... Kalami ni mo gaks. Pare, uy. Uy, ikaw ay kong gagsak. Uy, kami ako nga. Kalami ni mo Maritilma. Pariyata nga gustong mo tilahog sa usog sa, di ba? Dali, igda ta, dali, mangigda ta. Kay, hagkan ko ang imuha, Mari. Sa di pa na ko ikuan ang ako, Dali, sa sakat, Mari. Kalami gini mo, Mari. Uy. Lami mo daw. Tilaan niya. Dali unta ni Maria. Kailan gina kayo mas makamatatos, pare. Buon ko niya ako, Mari. Niya, nagubo na ko, Mari. Dali, Parito niyo. Mari. Niya, Mari. Isuot ko na ni Mari. Tawot. Lami. Mura magka-virgin pa, Mari. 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 Mari.